Asa man to siya eh. Kanina ako si pangita to ba? Adto ko sa mga tambayanan di. A few moments later. Ay, oy, pre. Uy pre. Man, asan ta karon? Inom ta. Dito ba? Ah, inom. Inom? Wala, pre. Di ba kumainom, pre? Sabi yun, bilar kayo lagi. Pero, sige na lang. Minom na lang ko. Kaya, hagad man ka. Sige. Batas, lami pa yung kayo inom karon no? Eh, bilar ba? Bilar. Sabi, grabe namang bilar. Gabi namat yan, pre. Asam talaga ron. Ay, lakuan na lang. Gwapo inuman ila ng saring. Lagi. Ng saring. Eh, gwapo kustingan dito ba? Hubog jud ka pre. Nag-uban may bata gabi gyud gad ako ni maghapon. Unsa mo kay? Ta! Inom ta. Ito ila nang saking ba? Ay balas kwarta no. Kwarta. Fake niya akong kwarta yung taguan no. Hindi ka may mama ganina gyatan. Kay bilay daw ko yun. Kulangan daw ko. Grabe. Kana? Hubog gitanan pa rin ba? Oh, kana? Dito. Ato buntag lagi-lagi. Ang atong siyak ba? Atos magkamatay ba? Ikaw makabala. Magwa dito ta barkada ba? Magwa ka kailas ako ah. Sure man yung ko permin, no? Sa ka. Tulog pa ka? Tara! Wala to sa sinang saking dito ba? Tara! Inom ta! Oh, saan pa may dugaya na tuloy nga? Oh, tara! 2,000 years later. Eh, nakalimutan ko ba? Ano, deo ka nang balay, deo. Ah, mauna ka na? Oh, nasa rin na. Oh, pambor. Hindi ka magtawag ko? Ulo ay, tap. Lain man ang taway may. Ato man ang apo niya, God. Oo. Ato mga 6 kilo ko ito. Ala, ka na. Sa day. Manta, pakita na itong mga Oo. Mga biligan. ginagawa na ito ba? Sama na. Wakailas ako. Oo. Sige ha, kay kuntis tagwan ro na kanta ro na pagapoy ha. Labi mahubog ko pe. Na, diyan magawa sa akong ginagawa. Ay nan. Kabalo mo ka sa akong taon, pre. Itong favorite na ako ba? Saan mo biwot? Ito bang kuhan ko? Yugto? Nga to ba? Ayo. Yugto giday. Oo. Oo. Kakakan ba? Makita man nato na karon. Labi itong nam, ba? Pas-pas kayo? Oo, mata. Busy ka to sa way. Ano yan? Ikaw nang saring ba? Labi na yun, Netflix ba? Ikaw mo ka. Sorry Sold ba? out ni mo? Kita sa kwarta di rin. Bahala. Sige. 5 na. Hubog taran. A few moments later. Ayo! Ang saking? Nang. Oh. Pe, pwede may mag-inom di? Kakantahon niya akong kauban ba? Oo. Ganihara? Din, bilar pag yun. Oo. Di kami lakakuan ba ito sa namatyan gabi eh. Yagad mamukuha ni te. Yun, kakon. Ako pa yung hagad. Eh wala. Yapas, biyo ko nimo nito. Ikaw Kanto. Man kita ng dautan. Pe. Nganta naman ito ba? Pwede? Ha? Kanta na daw to. Sobrang may dugaya na to nga. Oh, sugot na siya nasa ring. Okay, te. A few moments later. Halos di ko alam sa ligayang nakamdaman gamot na bawat ay ayaw ko nang pigilan. Hinahanap-hanap ko at inaasam. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Pati ako nung tingog eh. Tumiyaw niya ako. Tunga niya ako. Sila ko to ako buwan. Kanta. Check, my check. Ako'y
sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana'y tamihan na. Ilalim ng puting ilaw at sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw at sa dilaw na buwan. Ay nga, di kapag kabati katingog, eh. Kalain. Murag baka. Di nagdingog, di ba pareho? Gito ko. Pagkaulaw ro ng tingog, di ba eh? Kalain. Ano ba yan ba? Babatuan, tagsilingan, di ba? Iop na, iop. Ang ulit ta. Sabi di pa kayo kahubog, pero murag naghubog yung tingog. Ay, naunsa. Istorya ba ko nimo ganina nga nighubog pa na ako kumakuan gawas ang tinaguan. Na. Yabag bitaw. Guys, comment ka niya. Moy tingog 100. 100 ang score. Wa ko nang hinambog. Ay kabla ka. Dawa, select. Hubga ko. 100? 100 ka baka? Naningog? 100 litok? 100? 100 ka baka? Kailangan tingog di ba eh? Murag... Yubo lang ako. Yubo. Yung tingog mo na partang karata. May na lang ng 100 eh. Di man sa panghambog pero baka mo support sa kwabo di ay. Support ba? Uli unti ka ron. Ako ba yung libre mo di ka mo support jab na. Santa kuhon di ka ron. Support ha? Kalain. Pag mo parila eh. Muli na lang ko eh. Nawinta. Muliboy naman kayo. Ikaw na ba nang agarog inom? Aywa. Ay. Alain na eh. Muli na lang ko eh. Oh. Kung sa'yo nang winta nga gilista man ako tukang nang sareng. Ako ba yung kwarta di man. Padala man yung mama kay naningil ko sa mga utang. Unsa, sapan kung mama gigasto ko ni. Gilista ako ito yung pangalan nili ako. Bahala ka to. Wa ka support sa kuwa bitaw. Babay. Ikaw, Preb. Di planta amigo pa rin. Pinaikan, biti ka karon ba? Ikaw ba, nangagan na ako inuman karon. Ayos, abuang ni mo. Gusto magaway. Utlo na nato ni mag-amigo na to ni. Ikaw, ayo eh. Saan may taong ka eh? Ikaw rin naman inom. Karon, mangita na nag-away. We, ano ko nang itag-away? Ano makakabalo ko ng unsa? Ito nga na itong pangalan, duwa. Tawag ko lang ko si Nang Saking, ha? Nang Saking! Pakita kami sa listahan. Oy, unsa man? Tanawa. Madilo. Kanin siya. Tuwan duwang pangalan nakabutang. Ang man ka. Anak ko kay amigo sa imuha. Nya, inganaon ko nimo. Wa ka balon sa ikuan. Kati-kati ka tayo ganyan na, eh. Di support pa ka? Ako ka ni tanan. Tanawa. Support pa ka? Sa ba? 100 ka ba ka? Lulo! Pakantaha ko, pakantaha. Ugas ako. Good kaya ka ba? Good. Ina mo. Believe na ko ni mo ba? Kami na ako mangita kay Samu. Diyo ay amigo raman to sa. Amaw eh. Amigo ba? Taman, mutiwas pa ta, muli na tayo. Basi, iwasan mo to niya. Gubot ng kita niya. Salamat ngayon eh. Guwantang duwa no. Huyog tang duwa. Saan? Tawag guys. Amigo sa mo pare. Mong
Kung dili ikaw mabukbukan karon, ako'y mabukbukan sa akong mama. Karon mo manguli na ta. Kaya nga akong kwarta di dala-dala. Wow. Di ako ah. You serious? That's caught in the crossfire.